Guys, ito na yung drama guys. Ya, buat ka sa service no. Gatod ko sa kuang bugoy dali. Hi Glenn. Mana kong baro? Stop. Sa dan bike now. 1 hour later. Oh guys, no? So, ang mga guys, naglaag kami, no? Uya may magsama ko na sa Paikon. So, ay surprise talaga mo. Sa mo ha, naglaag yun. Maralagwa ba? Maralagwa. Alvin, maralagwa ba? Pero, kasi simpiak. So, Paikon na niro, no? Wala. Bakit na yun? Ikaw dito. Kapo dito. Ang hindi nakatulas na. Dito na. Hindot tayo live rin ha? Mau na dia, mau tu dagit pi, mau itu sakit. Hindot pi mag-service. Good pa rin. So, udah gitu, dikarga ako lang. Kaya batrak pa. Siya, bugo. Aga! Sige, video ko eh. Video na yan. Film mo daan. Hi guys! Natakaroon sa Katawan. Hi guys! Ngayon meron sa Katawan, no? Oo. Okay, magdama may mong ibo, pating iupan mo ron din. Mano siya? San bukid mo ko ni guys. Okay. Pwede mo yung bukira guys, no? Oo. Awa, kita nyo naman, no? Kita nyo naman, ha? Oh, mga sponsor dyan, baka naman. Oo. Okay, pag-agi na mo din guys, no? Hi guys! Please like, subscribe, and share Ricky Garing. Yay! Like, subscribe. Ano naman? Kada hayag ako. Luya ko din. Oh my God! Biskut. Hi guys! So, ang magisakyan ron guys. Wabandara. Amo ni idot guys. Mubalik kami, may idot. Parang kisagi guys. Ay! Sorry. Baba, ito. What? Ay, ako! Mira. Mas bayad niya, Bante. Saba ako giginis kuhan ko dyan. Bante, ha? Holy shit. Sago na pinag. Oh, okay mama diha. Ay! Ay, bagay. Ya, sama na yan. Nandari. Yan, yung tura. Ay! Okay. Salamat. Okay, go guys. Yanda na guys, look. Nakinig balik guys. Anda na, bye-bye. Hindi na gulog. Doon na guys. So, okay na guys, no? Ano yung mga kinabuhi na guys, no? Exercise na taga. Kayo. So, andyan na. Marami na. Many hours later.